Okay, maayong gabi magluto ko og nilaw-oy nga Bisaya. Bitaw law-oy bitaw niya mo sa danon mo na ingredients o kamunggay, butong nga lamon baw. Dali bitaw ko gabi nga gi kuskus para lami imong law-oy. Kubasa, okra, alugbati, batong, luya. Wa ko'y tangad og kuan. Tangad og sibuyas. Lunod ag luya. Luya na. Luya. Dami tatog na tangad ba? May tangad. Gabi naman. Sunod. Kubasa. Kubasa na. Sa imong pagsunod ay gabi nga kinuskus para lami imong lawoy. Oh my god. Taga kag oh ha, dara ako ang finished product nga lawoy Bisaya. Uy, lamig kayo ni. So, made by Elena ng Batak. Nagluto po ko og kuan. Inununang Bisaya. Sana all. Mani among lamisa Lamisa na mo nga magwang panaho. Kani. Magwang panaho. Magwang pasahong magwang kinamagwangan na mo. Magwan pa dyan sa ang mama. Magwang pa dyan kinamagwangan ni mama. Asa ka ana? Mani among lamisa. Pyrex. Ito, mga onami guys. Kamana kong luto.